Laing reclamation project ang sugdana didto sa Dakbayan sa Mandaue nga anaa ibutang duol sa Marcelo Fernan Bridge. Gipahigayon ang groundbreaking ceremony sa maong dakong proyekto didto sa Radisson Blu Hotel nga gitambungan nila ni Gobernador Gwen Garcia, Mandaue City Mayor Jonas Cortez o Kongresista Lollipop Uwano Dizon sa Lone District sa Mandaue. Ang maong proyekto matod ni Gobernador Garcia magdala gayud og dakong kausaban sa Dakbayan kay makahatag kini og dakong kalambuan sa landscape ug ekonomiya sa Dakbayan. Ang maong proyekto kansa gipaningkamutan sa mga opisyalis sa maong Dakbayan nga padayunon usa ka ehemplo sa pagpadayon sa kalambuan ug mga nasugdang proyekto kung dili mag-usab-usab ang pamunuan sa usa ka local government unit sama sa Mandaue. Matod ni Gobernador Garcia atol sa iyang pamulong nga dakong kalambuan ug oportunidad ang dala sa maong proyekto dili lang sa Dakbayan sa Mandaue apan lakip na ang probinsya sa Sugbo. Gipasalig usab sa gobernador nga 101% nga suporta ang iyang ihatag sa Dakbayan. Rest assured that the province of Cebu will be 101% supportive of this project. Even as we look forward to a bright future indeed, not just for the city of Mandaue, not just for the province of Cebu, but more importantly, for the entire country. Dugang paniya nga gikinahanglan ang panaghiusa aron masiguro nga mapadayon ang mga proyekto. The people have spoken, and the people have chosen in the same way that Cebu and Mandaue have chosen to uphold the ideal of unity. For only in unity can we have continuity. Ang maong proyekto ipahigayon sa Global City Mandaue, kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue ug sa Philippine Reclamation Authority. Matod ni Sheila Romero, CEO sa Global City Mandaue, nga world-class nga mga establishmento ang itukod unya sa maong reclamation area ug mamahimo usab kini nga sentro sa edukasyon kay giplanuhan nga magbutang og museums, galleries ug uban pa aron i-feature ang architectural marvels gikan sa mga universidad. My team and I promise to endeavor to bring your vision of making this new city of Mandaue a premier landmark destination into a reality. Matod ni Mandaue Mayor Jonas Cortez, ang umaabot nga henerasyon mao'y makatagamtam sa kaayuhan nga dala sa mga programa ug mga proyekto nga ilang gipaningkamutan karon. Inapatunta nga kita, the present generation of Mandauehanons, that we will emulate the passion, the dedication that they offer to Mandaue. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.